يهدي به من الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Nah, hikat luas Rabb anu Rasul. Yahdi bihillahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Bekisabab si iku Muhammad, aku si iku Islam, aku si iku Quran, na peturuun o Allah so tau. Anta atau balangon atau kena. So tau ay nunutanian so kasusuat to Allah. Inunutanian so kasusuat to Allah. Kisabab ko Quran, kisabab ko Islam, ay malah na kisabab ko Rasul na peturuun o Allah so tao miunut o kasusuat o Allah. Subul salam ko mangalala subul. Mangalala akapipia ginawa. Mangalala akapipia ginawa. Ayay ka yan ay subul na pluralana. Ay singular yan na sabilun. Yan sa tigira na sabilullah. Salam na ayamanan yan na ginasu Islam. Subul salam. Maalala akapipya ginawa dahil pagkalak giti mana salam. Ay kapag amisyon ng Rasul yukhrijuhum minadh dhulumati ila nuri biidnihi. Bekaliun niyan sirat. Bekaliun niyan sa mga umat yan. Yukhrij. Yang saya penso kharaja na luminium. Kharaja luminium. Akhraja na piakalium. Akhraja piakalium. Bidana. Wat na hamzah saya na piakalium. Naugi buat telwabata na luminium. Na ya fi'il mudari o kharaja na yakhruju. Luminium. Beliau. Udina meliu. Na so piakalium na yukhrij. Mana yukhriju. Bekaliun, piakalium, luminium. Jadi masuk bahasa Arab ka. Sati mambuti umanon na miali sobahannya. Ibu kia umanon si. Semua musuh dakala. Somiulit. Adakala piakasul. Nah kena ni tanu tinggal aso telu ayat bata fi'il naura sa kaumanan sa alif hamzah na ayamana niyan na ayamana piakasulit, piakaliu, piakaunut gitu. Piakalalakaw, piakabatia gitu. Sukara. Anto na ikatirawan sa piakabatia ginamit siya. Akraba. Mumtaz. Akraba. Sukama piakatidig. Ito minidig. Ito na ikatirawan ako piakatidig. Akaw. Begitu ka pagumandingaw saya. So, kuwan. Nasara. Tumiyaba. Ito na ikatirawan sa piakataba. Ansar. Isad na kaidah kailangan na sabutin. Nasujilasa. Miunsud. Ito na ikatirawan ako piakaunsud. Ajlasa. Piakaunsud. Ibu ka pagumandingaw sa hamza. Ajlasa. Nangambil sa fi'il mudari'ah. Sa fi'il mudari'ah na di atas saya. Yakhruju. Ay kira'a da hamzah. Ada hamzah na ke depan kayu riju. Itu na yakhruju. Yukhriju. Yujlisu. Yuqimu. Yukrihu. Yudkhilu. Yud'u. Yukhrijuhum. Bekaliunian sirah. So Rasul bekaliunian sirah. Puun kumaali liputa. Nasinian sirah ni tugalin
o sindaw. Ino to, nakabaya wallah. Kabaya wallah. Sama na Al-Tulumat. So, mintin na ya sa Quran na sikit niya na ngaya Al-Tulumatu wa Nur. Nagi ngaya Zulumat na plural, na sunur, na singular. Kaya singular o Zulumat na Al-Zulmatu. Al-Zulmatu. Zulmat. Mana niya maliput. Mga liliput. Sinto. Naya malumat san, metin, na inot pigira inadiwa baso. Maliput na plural, na singular so sinto. Inot to. Ito na yung sabat. Nakita na Al-Tulumat. Namanya daklah malibut. Bagaimana malibut na asyir, kapanakot to. Kadua malibut na al-ma'asi, kamparadusa, langon na dusa. Namanya niya na al-kufr, kaukir. An-nifaq, kamunafik. Na dapat na kejema, apakah yang madaklah kelak ini? Zulumat. Nauman mabumalui ko Qur'an zulumat na plural na so nur na ite sa kagyan na so Qur'an ang gusto hadith. Yan ang so Islam. Nasasatiman na kapaguli. Kadapat na al-zulumat al-anwar. Mga sinto, al-anwar. Al-zulumat al-anwar. Nakagya isa-isa so sinto o Islam na dito pagalin no Allah. Nakagya madaklala lang po zulumat na tiaka plural, tiaka jamak wallah. Na ino saru Allah su zulumat aya makna niyan na malibut. Nakagi so kufur, kakepir, so syirk, kapanakot, so munafik, kapamunafik, na malibut na malibut. Palay na nan malibut so kapagintay. Sa dunia na malibut ang tungunarap. Na itugalin sila ng Rasul si ko sindaw o Islam. Maliwanag. So sindaw o Islam, maliwanag, biidni sa kabay o ay kalima ang sifat Rasul na yahdihim ila siratim mustaqim. Turun siran o Allah si'i o lalan aunto. Yang tua sirat na dua makna. Bagaimana yang makna niya na hissi, maknawi. Kedua makna niya na hissi. Ay mana hissi na makna sirat teku. Dataray na hissi lamisan hissi. Nah yang makna niya na hissi na jisr. Jisrun ala matni jahannam. Makna niya na titai lantai ang beter no Allah kotiano jahannam. Nah yang ngaran niya na siratul mustaqim. Kedua makna niya na maknawi. Ay maknawi na dikis. Nagito so, lala na utul aginan sa Islam. Al-Islam. Yan sa Islam. Nakatmanan ka sa sirat al-mustaqim sa Islam. Nakatmanan ka sa sirat al-mustaqim sa lantay ko. Ay makna niya na tiano jahannam. Ada tarayaw na inokitulat kapiya kayo Islam. Barat na gaya dunia. Gaya dunia. Gaya na Allah ko dunia. Mama itu si ko Allah. Niya kay itu ko Allah. Asulangi. Andang tanap ko ya pito lapis. Pito lapis sulangi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sama musulo pa
na pito lapis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Niya kiti ito anak wala. Nasa tanong na piya maroy na de tanong manok. Niya kalala kakapipikiran tanong. Naisa ko ko nagyan ang makadidikit tayo ko kaya no. Pakadidikit tanong. Kana tarataka. Pakadidikit. Papatak na huma na piya kampilagam niya tigwa pa. Nasupagil ta na ngayon lupa, nagugaya langit at tampar sa lupa na 40 rabu ay playo guni para. Na sukmaso pagil ta no kakapalo langit na sanggi purago. Nagi na sanggi purago. Ang sanggi purago mane. Miya kawat na Roma muna na saya na igaya. Ragat tayo. Kaya pangat no Allah. Na ragat sebenarnya. Ragat suka puro antan. Nagi betul sa arsa saya kakan cuang bang. Saya kakan cu Allah saya ku ars. Adigan mi berupa akala Allah subhanahu wa ta'ala. Naik ko nakatutulungin niya ko lupa. Nadataro katutulungin ako may ito alati girab ka. Subhanahu. Nakatawan Allah sulang na may tumala matatago ko langit. Ako sulang na may tumala matatago ko lupa. Nabibilang no Allah sukadakla at turong kadakla buto. Nabibilang no Allah sukadakla taurun papanukun binatang. Nabibilang no Allah sukadakla gebunun oranon malaikat. Nagi ko na mga langit na din na telwa ko merku. Kedepu anu na beda malaikat na sumusujud benasbih baca Quran. Koman naadna mata taku saya al Baitul Ma'mur sisa ngay kapuro anu ik. Mi pagatagin na Kaaba. Ya Kaaba na mi pagatag no Baitul Ma'mur. Adi saya tuwag so 70,000 malaikat umanggawin na dirun keswi. Dirun balik. Na inadumano Allah. So, ay makna niya na naraka. Inad no Allah so naraka. Nasa sa surga. Mana niya na sa surga na inad no Allah. Saya barat sa Allah. Subhanallah. Lagi nga dunia na makupagpag na yan may kubangkit. Apalay niya kagba. Nakidindig tanong si sangay darpa kau magsasab. Nagyan ni betul ni rasa padang mahsyar. Aron tanong ketimo maputi abutuon na maputi oranon. Ada tar kaputi ugatan. Nagyan ay ketimo anak tanong may kampu itu sa mga lupa sa mga kaludan. Na beteran Allah sa titay asiratal mustaqim. Beteran niya. Saan mapubeter so sirat. Ino tanong inaloy ka dumi ay sa sirat na. Namay ko mati-mutan siya penghukum din sa Allah. Bebas sa Allah na penghukum sa Allah. Namay ko maka sisenggay sa mga kafir, ako sa mga musyrik, ako sa mga munafik, ako sa mga muslim. Napetiro sa Allah. At ganyan sa naraka jahannam atagan ka sa tiyan nakasangan na sirat. Na ipagatagyan na kiling ka na ipagaro ka kakad na kiling aso naraka. Natitay kasi amanaw may ito adisubuk amagarang adisukapila. Na nakaton ka ni kirgenir pa. Kami ako ang asancho kitab pa. Naway may ikawakaw na diwang ana tika may lugo ko sa. Ako hindi naman napia gibo mo to pumirito sa manok na tiglan ka, hindi po kaunahin ka, ay tama nakakilap na. Nagyan na kilay ka. Nasugo no Allah, titay ka nun. Na titero mo sa madaklata. Na di ka titero no madaklata. Na ipuon rao, na narakat, kay pagisagyan. Napalayat na yung narakap sukuyaw. Apo nga ulo ko sa mga tao. Napagapaga na yan sitay na sa mga munafik. Na may dedar sirangon sa dataro kidedar o margo sa ura. Naguraw kalali sa din.
Atau mitip masuk mga musyrika, mga pananakoto, na may deder sirad. Na to mitip masuk mga Yahudi, gusto mga Kristiyan. Nakagiyam niya sitip na kapagatan na yan, ang supungaw kita niya, kagiyam ko na alayha kalalip. At na mga sungkito, di ba rato mga pangunguprat na yung abasukuad na sa itiyan saya. Napapinukir sila ng mga sungkito, tuwad ako makapato. Napangidadar sila. Api kakapakapatiyan na niya sukir ro na datarap sungkit na niyo kidadar. Nasa ko sa mga malaikat na niya dakadakla di siya malalayo ka mga malaikat. Auman ni maulog. Nanap sila uniran na pagkasi niranong na dumana pagulog ni rambut. Mga malaikat. Na amay ko makakitay na ayan lang po sitay na sa muslima baradusa. Amay la itong bula mata niya na kinideder ng mga tao. Adi ko pagkatanan amay luwa sa tunso sa po iya mo tulan niya. Nauyag-uyag pinadapan matay. Subhanallah. Kanda kung di ka pagkapangukom sa iya wala, napagkatindig so kapatay. Nasumpaliin na din nakapatay. Nanay ko, wala, at napungasasagadan ka, maarit. Datarin. Syahadatain, as-salah, as-saw, az-zaka, al-hajj, gaslul janaba, al-hukuk. Piraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan, nasusugod saya sa dataro kilakilat. Sa pragmata. Kaya, din paguna na miya gaga sa dunia na sa pragmata. Kakialawan na niya na nga mingi bagwalay. Roy barang sa emisyon na school nga siya na miya tayo sulay terusas. Di ka sa pragmata basan. Na mas maganso sa pragmata, pipili nga na mangilay ka na may nga taparo sa langaw pero sa mata. Nagyan mo tuwa, kapag titeran si ina, sa pragmata, nagito sa mga nabi, mga aulia, mga sahid. Nagit man ang tuwa, kilakilat. Yan ang kilakilat na miyagad. Natitay saya, na yan naman so kilakilat na kaptirima niya ang benar. Ninigan ganyan ang benar na kilakilat na tiyarima yan. Punun matiro, bidana, na kilakilat tinawa niya. Haramana, kilakilat tinawa niya. Gitu. Sadun sa mal budak kapagukitian ko Islam asirat na mal budak kapagukitian ko sirat ajisar. Na mana kalau kita kasih ko Islam sisa dunia na jika piku-piku ana piku-piku membuka pokokit kasajisar. Ino tanoi nalo. Ada mana ada terus sambur-sambur kapagukitian na ginan sukuman madusa namang ni sarila. Oman din mang ni namang ni sa oman din madusa na malak namang ni sarila. Nada taruh sabra masa kumpita na kapukawit yan. Nada man nada taruh papano kamaga ni kalayo. Nada man kukuda kukuda nuwag. Nada mga baraposa, sona na pakakuda nuwag ako puasa niya. Nada man pagkalalakaw sa. Nasupagkalalakaw na talwa butal yan. Pelalakaw di inggagaan, pelalakaw normal, aku pelalakaw at pelalakaw niya na giyaw doon niya. Giyaw pitot niya. Naipakaisip, kagiyang may ito adi subok na magarang adi sukapila. Nando man ay di kakukara dalawas yan. Naiko na din yung kakukara na pakaptilumpaan o Allah so pelalakaw, aku pelalagoy sa potaw, kaasi ke balik. Na soya pilalakaw niya, nagyangaya, ay pagunto diyan, na pagawian Allah sa putaw, na papangiro-ro na di kapalit. Na problema na uman masagan na maulog, na may kapagatanag na kung ano mga malaikat na iba tugirap. Iba tugirap. Na sobra sa pagtupaan na bakas. May kayaw-yaw. Na magawaro sa mahsar na siyungsi sa ngayon na magatos ngibo. Magatos ngibo kanti niya na ipalalagyan siya. Na tumata kadugupan. Na ipag-isiyon suwasido la ilaha illallah sido na madara sulong.
Na niya ka survey bro, na safe man. Magatos ngibu na tunga niya so sala. May sumbayan ka. May pipiya ka sumbayan, may lepas-lepas ka. Na maka-survive, na ipag-isi uman so Ramadan. Na ipag-isi uman so zakat. Na magatos man. Na ipag-isi uman so na haji, udah panganugod. Na ipag-isi uman so kapigo sa tiyanap. Na ipag-isi so mga kabenar. Sira ya gatos ragot. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Allahu Akbar. Lagi 700 na ipo may pag-umur ko sa dunia na 60 na may ka. May ka sa kapitay ka, adiso kaya pagintaw nga sa dunia kaya magapuang. La ilaha illallah. Namay kuwad na kabenar ka, anaming isiringan na ka, na biyuno ka, piya manitan ka, piya maganda ka, sikatan ka. Namay kumipamayad ka susambayan ka, puwasa ka, naihaji ka, Ramadan ka, mga sadaka ka, mga jihad ka, may pamayad ka, na miyawlugro. Tumod na ro miyawlug. Ando duka wilaw mala. Nagina, ro miyawlug. Miyasurong yan na surga. Kami kakansa kantara. Iya nga kantar. Miya surog yan na surga nagito po nga maulog. Ay tama na rata ginaw niya. Nagir. Nais ambisyon ng Rasul, naipaturo iyan, dini ang guna naon, sa mga umatian, ko siratal mustaqim. Agyan ang so Islam, asat siya kapag inuntulakaw, agyan ti kalbud, akapukatiteka, si ko siratal mustaqim.